Paita malag na aron si dambing sa iyahang payag do kay dito kung gikan sa iyang mansion mo man jud dito eh. Naglikay man siguro ni kay Pao siya siguro siya nga ana po numuam nagkwarta ro adlaw. Malag nakapagkuan na rin malag naagi siya siyang payag kay sus unsaon na malang ako ang Indo dito, ang tungkit dito, wala dito pang pagawin. Sus. Hindi din. Gusto hada. Ayo. Luis. Ayo. Oh, Ay, kasi ato. may buntag dam. Dili maayo akong buntag. Kasi ato. Kanang ingali ko jam kay nakinahanglan jud ko sa imuhang kuan jud ay imuhang tabang. Manghuam Tabang na sad. Oh, manghuam na ko tako dam. Manghuam na sad ka? Unta. Unta. Oh, unta. Nakalimot na ka sa imong utang nga dugay na 19 forgottens na imuhang utang. Kanang dam sa tudalan jud wa jud ko makalimot anak apan kay wa pa lang jud ko pambayad ko na kinahanglan jud ko og kwarta. Medyo ka Ay, dili na pwede karon kinahanglan gani karon mo kuan gini ka kinahanglan. Utang gani ka kinahanglan na anay collateral. Collateral? Collateral dam as in pwede ra bisag unsa dam? Basin unsa basta kay naa kay collateral. Jud pwede na ko makolateral ano? Dam. Sure jud ka dam nga kung makadakog collateral dawat na nimo bisag unsa? Gani. Ahaw. Mao na kuan karon kinahanglan needs na ang naay collateral. Sige madam. Mubalik ra ko ayaw paglakaw dire sa imong farm dam ha kay mubalik ra ko dayon magdana ko sa kong collateral. Sure jud ko nga Ba ako sila dire. malipay ka mao lagi sagdaan ng sabad dam basta ang atong sabot dam ha. O, lakaw na. Dam, ha? Sige dam balik ra ko dayon dam kilatan ako dam. Kaya sa dimon kalimot na lang kog ihap ay akong kadaghan sa akong kwarta. Love. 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 Saka diri kay ato sa punaan. Panaog ba? Mura lagi malipayon ka. Ha. Na manglakaw ta po. Nako surprise nimo. Sure jud ko nga ma-surprise Ay jud ka ani. surprise ka na. Kana maghirap pa pampa. Dili ko na basta surprise na kinahanglan ha di ba love man jud ko nimo no. Oh syempre no. Sa Moingon gani ko nga moing nagani ko ipabuhat nimo kinahanglan buhaton jud nimo ha dili jud ka mo balibad ha. ay sus. Nasa ikaw may problema. Tara kulta. Kulta karon dayon. No nga. Madam, dambings. O sa man collateral mo? Dam. Diba yung kabisag unsa ang akong dadon dawat ra ka? Tudlo mo kani. Ako ang ikulateral ang ako ang bana madamba. Para lang siya nga makahuam kuning mo og gamay na kantidad sa kwarta ra jud. Ay sa men. O say collateral. Ang collateral it means kanang manghuam ka nagkwarta, ikaw lang sa ang ako ang bayad niya para makahuam ang assurance nga buot pasabot nga dili lang ko siya daganan. Mao na ba collateral kay dili na jud pwede lagi nga way collateral lagi may lagi. Ya ako dai mo ikuha di ay. Na dam, pali dawat. Sige, kay need na sa dako ang boy gali malam. Sila. Maluoy ka men. Diha na lang jud ka malag sa di ba ingon ka di ba? Love ko nimo. Kung unsay akong pangayon imong ihatag di ba? May love so love ko nimo dili sa ka maginana. Kung saon ta mo na my loves nga mas naglabaw mo jud ang akong panginahanglan sa kwarta. Dam, sakto na pare dam. Ano ba na? sakto na na. Malag diha na ka my loves. Maluoy ka men sa iyo pag Palikon mo ti ka promise. MMK na may love. Babay my love. Palikon ra jud ti ka ha. Dili may love sini mahimo maago niya ang pitik kasi Babay my love. Babay mo sa ako sa nipatubuan. may love maluoy ka. Babay. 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 Babay.